Next week, Hingusgan sa Task Force Gubat sa Baha sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpadayon sa ilang inisyatiba sa pagpatuman sa 3 easement zone sa kasapaan sa Dakbayan sa Sugbo aron paglikay sa grabing pagbaha. Magsugod sa Bulacau ug Butuanon Rivers apil na sa Mahiga Creek ang ilang laing hugna sa clearing operation. Nasayran nga nahuman na ang profiling sa mga suba ug adunay 6,898 ka mga istruktura nga maigo sa clearing operations. 20,000 ka mga pamilya ang gi-survey o gi-validate nga maapektuhan niini. Kanang naagyon sa mid sa river o under the bridge as nuisance per se. If it is nuisance per se, it has to be demolished. Like a house being built at the middle of the road. No? So that is actually our conception, that it has to be removed. Otherwise, the people there residing will be in danger. Ang Mahiga Creek sa Barangay Mabolo sa Dakbayan sa Sugbo, usa sa mga sapa nga higpit nga gipatuman ang 3-meter easement program sa Cebu City Government. Gitakda ang pag-arangkada sa clearing operations dinhing dapita karong umaabot nga Mayo 2, 2023. Kining mga establishmento ug mga balay duol sa maong sapa ang pipila sa mga maapektuhan. Gitakda nga sa Abril 18 ipahigayon ang clearing operation sa Bulacau, sundan sa Abril 25 sa Butuanon River ug Mayo 2 sa Mahiga Creek. Dunay mga mulupyo nga una nang naapektuhan sa gipahigayon ni adto pang milabayng mga buwan nga clearing operations. Ang uban nila mipadayag sab sa kaandam sa pagtuman sa clearing operations. Kading napita rin na clear na 3 meters, sobrang gani rin niya duha. Sige mabalik-balik din taga-dipid rin. Na nga kuha na gani ipabungkag na ng talisa ya ako yang gitugon na kaya ako mga silbi commander rin. Nya kinindahan na dia dito napita wala pa ni makuha dito. Mo problema na sa KDP dito ito mo. Mas laklahos ba dito? Oh, kung 3 meters akira sa akong 3 meters huwag 3 meters. May na gamay. Maigo ning madami ning inyong Kini? pag-demolish. Ambon nilits tumoy. Duha may mapanay ka nang sa tumoy, nahan. Duha sa anak. Samtang gibutyag sa Sugbo Bike Lanes Board Chairman Attorney Gerardo Carillo, nga gihunong na sa mayor sa Dakbayan ang paghatag og financial assistance sa mga maapektuhan sa maong inisyatiba ug hatagan na hinuon sila og temporaryong kapuy-an sa Cebu South Road Properties. So we are now tapping. That's why this is a PPP, no? In partnership with the private groups. So the initial materials will be coming from the city, but to continue, we will be tapping the private groups. No, that's why Ingenium Works, no, from Vincent Lazaro will be taking over as far as the labor is concerned and the cleaning up of the water in the rivers. Gipasabot usab ni City Consultant for Finance and Special Assistant to the Mayor, Attorney Jeron Castillo, adunay livelihood training program ang ihatag sa mga benepisyaryo ug susihon sa gobyerno ang ilang kapasidad sa pag-abang sa mga housing units. Katong may capacity to pay, you go to the program where there is a capacity to pay. O wala, ato ka sa rental, o walang-wala, fully subsidized by the government. The temporary housing, hopefully ma-approve to niya ang terms of reference this week. We will start the bidding process next week. Once ma-start ang bidding process, modular man siya, so dali ra siya purmahon, and we were assured nga pas-pas kaayo, niya makita na dali nato pila ka buildings mahimo in less time, so that once na-provide na namo, then we will give the command to Secretary Simanto, sir, andito na yung housing na sinasabi mo, we can already start executing based on ano talaga ang priority. Dugang ni Castillo, 2,000 ka mga housing units ang inisyal nga ipatukod hangtod nga matapos ang pagtukod sa 6,000 nga housing units aron mapahilo na ang mga benepisyaryo didto sa South Road Properties. Itakda ang opisyal nga pinirmahay sa Memorandum of Agreement sa Gubat sa Baha pinaagi sa Executive Order 2 Series of 2022 nga pirmahan unya sa mayor. Kauban si Queenie Holigon, Candice Orot ug Faith Sidilio, kini si Eli Casionzon, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.